argument from the reason of God existence. Kini nga argumento nagagikan sa hinungdan nga ang Ginoo anaa og mulungtad gayud og dili matapos. Adunay nagkalain-lain nga argumento og adunay 5 ka klase sa argumento nga gihisgutan dinhi. Una, ang cosmological argument, ikaduha, theological argument, ikatulo, ontological argument, ikaapat, moral argument, ug ang ikalima, argument from congruity of God existence. Ang cosmological argument kini naghisgot sa tanang butang nga anaa nagalihok dinhi sa kalibutan. Adunay sinugdanan hangtod sa katapusan ug mubalik na pud siya sugod ug motapos. Pananglitan kining ulan. Kining ulan dili kini diretso nga moagas gikan sa langit, kundili musugod kini dinhi sa kayutaan, sa tubig ug sa kasapaan. Og sa dihang masadlakan kini sa tumang kainit sa adlaw, mo evaporate, no, musaka ang mga singot ng kanabang murag singot nga mga tubig padulong sa panganod. Og sa dihang mudaghan na siya, muipon siya didto sa panganod, human sa dihang nga mo ipon na sila pag-ayo, mubugat na siya, mahimo siya nga mubundak og mahimo na siyang ulan. So magbalik-balik kini samtang nga aduna pay adlaw nga nagasidlak. Mana nga nagapasabot sa cosmological argument tungod kay ang tanang butang nagapanglihok. Nano na sinugdanan mutapos og musugod na pod og mutapos na pod. So nagkausab-usab og nagakanunay nga nagalihok ang mga butang ning kalibutana og adunay nagapalihok ni ana nga mao ang Ginoo. Siya ang nagapalihok ni anang mga butanga ug sa tanan nga baga panghitabo nga nagabalik-balik lamang dinhi sa kalibutan. Siya ang nagbuot ni ana. Siya ang nagahimo ni ana. And ang theological argument managahisgot nga adunay disenyo, no, ang pagbuhat sa Dios dinhi sa kalibutan, adunay disenyo ug adunay siya nagkalain-lain nga art niini ug sa tanan nga mga disenyo adunay nagkalain-lain nga kahulugan ug nagkalain-lain nga katuyuan niini. For example, no, kining pananglitan kining adlaw. Ang adlaw bulan ug bituon. Ang adlaw gibutang sa Ginoo sa panahon sa adlaw, mosidlak siya panahon sa adlaw, no, musugod siya sa kabuntagon hangtod moudto ug hangtod nga mohapon, aron nga ang mga tawo makapanglihok o makapamuhat sa tanan nilang buluhaton alang sa ilahang kaugalingon. And sa panahon sa kagabion diha mosidlak, diha gibutang sa Ginoo ang bulan ug ang bituon kay haron nga sa bisan sa kangitngit sa palibot aduna pay bulan ug adlaw bulan o bituon nga maghatag og gamay kahayag niini aron nga bisan sa kagabion aduna gihapoy kanindot nga makita sa panahon nga mungit-ngit na ang kalibutan. Okay, mao na siya ang nagahisgot sa theological argument, no. Adunay mga design nga gihimo ang Ginoo, no. For example, kining mga kahoy, no, niturok sila. Like example ni mga prutas, no, niturok sila aron nga ang mga tao ug ang katuyuan ni ana aron ang mga tao adunay makaon, no, makakaon sila prutas, even ang mga langgam, no. Ang ila pong purpose ni ana gihimo silang langgam, gibutang sila diha sa kawanangan aron kaning langgam moay modala pod sa dihang mukaon sila og mga liso sa kahoy o mga liso sa mga tanom, sila ang inag-adto na silang laing dapit dito na pod sila mangiti. So adunay mga similya nga mutagak na pod sa yuta dito, mao na nga daghang mga prutas o mga kahoy nga muturok lamang sa bisan asa nga dapit tungod kay bisan kung walay tao nga nagatanom ni ana tungod na sa mga langgam nga nagakaon dinhi nga dapit o mulupad sila dito nga dapit na usab og dito sila mo malibang, so dito na usab muturok ang maong similya sa kahoy. So ingon ana ang ato ang gipasabot sa theological, no, daghang art, daghang design nga gihimo sa adunay mga design nga gihimo ang Ginoo sa kalibutan. That's why gitawag na to og theological argument. So mao ni siya ang gihimo sa Ginoo. And kining ikatulo, the ontological argument naghisgot
nga kining tanan ginahuna sa tao posible, no? Example, adunay mga tao nga kaniadto imposible kaayo nga makabaton ta og kanabang mga sakyanan, no? Sa unang panahon, una nga example atong sa kinabuhi ni Noah, no? Sa dihang ang mga tao kanabang nagtuo sila nga si Noah na nawad-an na sa maayong pangisip tungod kay naghimo siya og arka. Apan katong arka wala pa siya nahimong arka, pero gibutang na sa Ginoo sa hunahuna ni ni Noah. Mao to nga sa diyang gisulti na sa Ginoo kang Noah nga paghimo og arka, although bisin wala pa nabuhat ang arka, wala pa ang arka nahitabo, naa na siya sa hunahuna ni Noe. Og mao na iyang himo nga gisunod og nagmugna siya og arka. So ang pasabot nga ang arka naa pa siya sa hunahuna, pero nahimo siyang tinuod tungod kay gitagaan sa Ginoo katumanan og gibuhat kini ni Noe, no? Si Noe ang nagbuhat sa maong arka nga kung buto noon imposible kaayo siya kay dako kayo ang arka, dako kayo ang maong sakyanan. O nga even ang mga tao wala nagunahuna nga mahitabo to, matukod to tungod sa kadako niini. Busa mao ni siya ang nagpasabot sa ontological kay bisan imposible siya, anaa siya sa hunahuna sa tao, pero nahimo siyang tinuod tungod kay nahimo siyang posible ug kumbaga gitaghaan siya og katumanan sa Dios, no? Gitagaan siya og kanabang example kanabang gihimong tinuod, no? Gitagaag ebidensya. Example, kung nagtuo ka sa kabutang nga kana naa dinha, no? Anaa na siya diha unya ang mga tao nga ni sulti sa imuha ni kuan sa imuha dili sila motuo, pero ang Ginoo maghatag og kanabang kanabang paghitabo nga matukatuos lang ay tinuod di ay kung nakita Manila. So ina na ang kahulugan. Lain po kahulugan ini. Example, sa ato ang kinabuhi na atay mga panahon nga kaniadto sa Mulakaw, ang atong mga mahal sa kinabuhi or kita ba Mulakaw, bisan tulo ka adlaw lang mingaw na kaayo tungod kay wala tay sa panahon nga mobiya sila, wala na tay komunikasyon nila, no? Dili na ta maka-istorya na sa ilaha, dili na pud ta maka padala og unsa may ato mga mensahe ngadto kanila ug mingaw kaayo. Apan niabot sa ato ang sa panghuna-una sa tawo nga unta kung atong mga masa kinabuhi mo palayo o mula ka og laing dapit nga unta magka-communicate gihapon ta, magka-istoryahan na gihapon, magkakita ay gihapon, kana gipangandoy na sa kasing-kasing sa mga tao, which is nahimo siya nga tinuod tungod kay karon naa na tay mga cellphone, no? Even sa itong mga cellphone, bisan to asa abroad gani, pwede pa nato maistorya o nga mapadalaan natong mensahe og labasatan, pwede pa nato maistorya through mag-video call sa Messenger. So inana nga example kining ontological, imposible siya, kumbaga mura siyang imposible kay naa lang siya sa hunaw na, pero nahimo siyang posible kay nahitabo man sa karon nga mga panahon. Kumbaga nahitabo man og nagamit man sa tao. Mo na nga isa ka pananglitan sa ontological argument tungod kay ang butang nga posible nga naa lang sa hunaw na sa tao, nahimong posible kay nahitabo sa tinuod nga kinabuhi. Okay. And ang moral argument, pasabot ni ini, kining moral argument, mo ni siya ang usa ka kanabang pananglitan nga ang tao, adunay mga tao nga bisan walay Dios. Kumbaga wala na kaila og Dios, wala sila nagtuo sa Dios tungod kay wala man sila, walay nakasangyaw pa nila, wala pa sila nakakita og kanang unsay kanabang kinabuhi og naay Dios, pero naa na sa ilahang kinasuluran ang pagkabuutan, no? Adunay mga matingala ka nga adunay mga tawo nga buutan manggihatagon, maluluyon, mga tawo nga kanabang kana ay konsensya ba, no? Mahadlok sila nga makasala, mahadlok sila nga makapasakit og tao, bisan dili sila Kristohano, no? Dili sila Dios noon. Tungod kay anaa na sa ilang kinasuluran ang moral law, kanabang balaod nga moral, kanabang sa imong kinaiyahan, no? Sa imong maayong kinaiyahan, mao na siya ang pasabot sa moral law, no? Nga bisan wala ka kaila sa Dios, pero aduna na kay karakter o aduna na kay kinaiyahan nga maayo o nga nasayod ka unsay maayo og daotan. Nasayra na ni kumbaga na kay kaalam sa pagsabot sa maayo og dili. O nga naa na kay kanabang konsensya, kumbaga na kay kasing-kasing nga kanabang mahadlok nga mupasakit og tao, o mahadlok nga kanabang makapasuko og tao. Mo na nga
gipasabot nga maski wala pa ka nakaila sa Ginoo, wala pa nag-exist ang Ginoo sa imong kinabuhi o sa imong kasing-kasing, apan aduna na kay attitude o karakter nga maayo tungod kay naa sa imong kinasuluran ang moral law, no? Gitagaan na ka og kinaayahan sa moral law. Mo na nga ginatawag og moral argument. Tungod kay ang tao nga maski wala pa nakaila sa Dios, apan aduna na siya maayong kinaaya, maayong paghunauna og nasayra na niya kung unsay maayo ug unsay dili. Okay? Og dinita sa ikalima nga argument, kining argument from congruity, no? Mo nang ginapasabot nga kini nga argumento, kumbaga kanabang dungan ang pagdawat ni ini ba, kanabang ginahuna nimo apan ako mga nasa imong hunahuna pero imuhang gituuhan. Okay, sabta na to na nga kanabang usa siya ka kinaiyahan nga mudawat siya, no? Sa bisan unsa nga iyahang kanabang madunggan, no? Iyang dawaton ug iyang tuuhan. So inana nga pasabot ang argument from congruity, kanabang magdungan ang pagdawat og pagtuo. Mao na siya ang pasabot ni ana nga nagtuo ta nga ang Dios mao'y nagmugna sa tanan. O bisan pag wala pa kakaila sa Dios pero kay nasayod man ka nga naa pag naagi nagmugna niining tanan kay dili imo mang mahunahon nga di man gyud kaya sa tao. Like ana mga tanom, kining mga butang aning ato ang palibot nga atong hunahon nga dili man gyud mahimo sa tao. Pero tungod kay nahitabo siya, busa nagtuo ka nga naagi labaw nato. Naagi Dios nga nagmugna niining tanan. Nga maski pa og wala ka nagtuo ana nga Dios, apan nasayod ka og nituo ka nga naa Dios nga nagmugna sa tibuok kalibutan. Ug mao na siya nailawom niini kini cosmological, theological, ontological ug moral argument nagapailaw niini nga argumento kining congruity argument. Tungod kay ang tanan nga nagapanghitabo diha sa cosmological, theological, ontological ug moral argument nagapanghitabo og gidawat dinhi sa congruity, no? Diha na sakop nga ang tanan gituuhan nga kining tanan nga anaa dinhi sa kalibutan o tanan nga nagapanghitabo sa kalibutan namugna og adunay nagmugna niini og adunay operate niini nga mao ang Dios. So daghang salamat og hinaot nga ang mga pulong ginasulti kanako na sabta nato. God bless.